Ngawan migluto kitang wan sa igado. So kamal ka di baktin nuan. Adi na siya ng batok. Yan, tsaka di atay. Yan. Bago tayo lutoon, girison muna. Odoy, tadi na sa request ninyong igado. Butang tangon na sa tawyo. Uy, kadakul. Tapos paminta. Naula na sa tawyo. Paminta. Tapos limonsito. Kinuda ka mo limonsito, pwede man kalamansi. What? Tapos luwag-luwagon na. Babadat ang bukong masiram. So mga manuay, ang manadi kuha ingredients ta: bawang, sibuyas, kamatis, patatas, saka carrots, saka batag, sabang batag, saka adi ang reno, liver spreads. Verdura ta, manadi verdura ta: batag, patatas, saka di carrots. So buntok ta na di pagka malumok na di kuha bakti. Ano makaluto, buksan mo na di kalan. Sunod na. So magkisa na kita. Nanta di bawang. Sunod ka na di kamatis. So pagkagisa, butang ang tasa, kasikot na patis. Anong sarap. Ayan. Pangara, ibutang ka na di kuha baktin baboy. Pagpatay na. Siyempre pagkabutang, luwag-luwagon ta. Ngayon tumuok alasa. Yan. Ito pakaluwagon ta, baka gumatol. Sabi ko na kamagurang, di pakaluwagon. Pangala, sakbanta. Yan. Butang ka na di reno. Yan. Pag malumok na di karne, butang tanga di kuha mga pansawda, di carrots, saka di patatas. Wala itong tanga sa lumumok. Sunod na di batag. Medyo malumok na di kuha patatas. Luto na di igado ta, pwede na magkaon.